citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, kanhi NPA nga gideklarang missing sulod sa siyam ka tuig, natultulan na sa pamilya, apan bukog ng ilang nakita. Daghang lugar sa Mindanao gibaha tungod sa kusog nga ulan hatod sa LPA. Mga nabahaan gihatagan dayon og hinabang. O kapulisan sa Zamboanga City nakatala na og siyam ka mga patay karong tuiga tungod sa bangga sa sakyanan. Sa detalye sa atong mga balita, daghang lugar sa Mindanao ang nakasinati og pagbaha tungod sa siging ulan hatod sa low pressure area. Gatusan sab ka mga pamilya ang apektado sa baha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tungod sa siging ulan hatod sa low pressure area, gibaha ang pipila ka mga probinsya sa Mindanao nga miresulta sa grabeng pagbaha. Sa Alabel, Sarangani Province, nagpahigayon na og flooding monitoring ug rescue operation ang MDRRMC sa mga lugar nga gibaha. Dali sab dayong nagpahigayon og relief operations ang Municipal Social Welfare and Development sa mga naapektuhan. Sa Maitom, Sarangani Province, daling gipahikling sa Municipal Gymnasium ang gatusan ka mga bakwit gikan sa mga gipangbaha nga barangay sa lungsod kagabi Marso 8. Daling nang hatag og relief assistance ug basic services sa mga bakwit ang LGU, kapulisan ug civic organization. Nanawagan sab sila og dugang tabang sama sa pagkaon, tubig, mga sanina hilabi na sa mga bata ug gapit pangkatulog. Sa General Santos City, subay sa kuha nga video ug hulagway ni Che nga residente, halos nalukop na sa tubig baha ang kadalanan pasado alas 8 kagabi gikan Labangal hangtod sa barangay Bula. Apektado ang mga residente sa pipila ka mga barangay sa Dakbayan. Gani, nagpasiyaw na lang kining grupo sa mga batanon ug nanayaw taliwala sa baha. Sumala sa video uploader nga si Melody, kinsa residente sa barangay Apupong Jensan, gisayaw na lang nila ang ilang kaguol kay gibahaan usab ang ilang balay. Saysay ni Melody, dili kini ang unang higayon nga gibaha sila. Sanglit kada dunay ulan, bahaon gyud ang ilang lugar. Samtang niadtong Marso 7, gipangbaha sab ang pipila ka mga barangay sa Iligan City tungod gihapon sa epekto sa low pressure area. Daling nagpatuman og forced evacuation ng Iligan CDRRMO sa mga residenteng namuyo sa mga low-lying areas tungod sa pag-awa sa sapa. Dali sab nagpahigayon og relief operations ang lokal nga gobyerno sa Iligan sa mga apektadong residente. 129 ka mga pamilya ang daling gitunulan sa LGU Iligan og mga non-items ingon man mga food packs nga kasamtangan nagpasilong sa Ubaldo Gymnasium sa syudad. Kanunay ang pahimangno sa mga taga-Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga lokal nga panggamahanan sa publiko nga kanunay mag-igmat hilabi na karon nga sagunson ang pagdaot sa panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Sa mga sundalo ug pulis ang Pakibato District, Davao City aron kaluton ang bukog sa kanhi miyembro sa NPA nga namatay og gilubong ni adtong tuig 2013. Gideklarang missing sulod sa siyam ka tuig ang NPA nga wala man lang masayri sa pamilya nga gilubong di ay kini. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia.
Gikalot sa tropa sa 27th IB ang bukog sa kanhi New People's Army nga naglihok sa Pakibato District nga gideklarang missing sa pamilya sulod sa siyam ka tuig sa sitio Banban, Barangay Lumiad, Pakibato District, Davao City. Nailang biktima nga si Richel Daydayan alias Toto Siloy nga 14 ka tuig ng ilawom sa unit sa napatay nga si Leoncio Pitaw alias Commander Parago. Subay sa investigasyon si Daydayan biktima sa Kangaroo Court kun hukumang bayan sa NPA. Sumala sa asawa sa biktima nga si Annalyn, iyang bana 35 anyos niadtong tuig 2013, dihang gideklarang missing kini ug nahibaw-an na lang niining namatay human gitugan sa iyang kauban sa kalihukan. Mga kanhi NPA rasab nga naa sa mga sundalo ang mitugan kung asa gilubong si Daydayan. Nagpasalamat sab ang pamilya sa biktima kay mahatagan na nila kini og tarong nga lubnganan. Sa mga nagdagdag tabang sa amoa nga nakuha na mo ang bukog kay para kuan na mo ma-plaster siya nga sulod sa siyam ka tuig na mo pinangita sa iya ha. Karon pa yun na mo nakita. Mensahe nimo para sa mga kauban niya sa una nga naghimok. Katong akong mensahe sa mga kauban niya nga MPA kaniadto nga ilang gibuhat sa iya ha. Nga unta unungon na nila ang ilang kuan sa mga tao nga patyo nila nga walay mga kuan nga hustisya maluoy mo sa mga tagtungod. Gikondina ni Lieutenant Colonel Tesoro ang commander sa 27th IB ang gihimo sa NPA kang Daydayan nga wala man lang misulti sa hinungdan sa kamatayon niini. While we are condemning this cruel act committed by the communist terrorist group, the unit extend its deepest condolences to the family of alias Toto Seloy, particularly yung wife niya po, si Annalyn, and yung anak niya na nag-witness ngayong araw. So what we have witnessed today is a testament of the brutality of the communist terrorist group. The group do not have regard with human life and even killing yung mga former members nila and yung mga supporters. Siguro antayin natin na matapos yung investigation and then antayin din natin yung resulta kasi nag-request pa tayo ng DNA. So dadalhin pa yon sa pamkrame siguro. So medyo matatagalan pa yon. Talagang ma-prove na yung human skeletal remains na yon is belongs to a certain Richel Daydayan. Gipahiluna na karon sa pamilya ang nakalot nga bukog ni Daydayan. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Gipaamping sa mga otoridad ang mga motorista sa Zamboanga City human matala ang siyam ka mga patay sa mga road accident sulod sa kapin duha ka bulan ning tuiga. Subay sa record, 173 ka mga natalang disgrasya sa kadalanan ug sagad nga hinungdan, hubog ang driver nga nagmaneho sa sakyanan. Ani ang report. Ning bulan sa Marso 2022, nagsunod-sunod ang bangga sa mga sakyanan sa MCLL Highway, Kabaluay, Kulyanan area, din upat ang narecord nga patay. Una, ang live-in partner nga igo lang nagpalit og gatas dihang nabanggaan og gipampasaherong jeep nga nagginukdanay ug perting kusuga ang dagan. Samtang patay sab ang duha ka mga lending collector, human nagsungag ang ilang mga motor diin ang usa napasok pa ilawom sa truck. Pero sa record sa Zamboanga City Police Office gikan Enero hangtod ding kasamtangan, siyam na ang namatay sa bangga o aksidente sa kadalanan. Muabot sab sa 173 ang narecord nga aksidente. Sumala ni Police Lieutenant Leia May Alameda sa ZCPO. Sagad nga hinungdan sa bangga, hubog ang driver nga nagmaneho sa sakyanan. Based na mga investigations na dito mga vehicular accidents, mostly driving under the influence of liquor, and then sometimes accident we cannot really avoid it. Yes. Even though how hard we try to avoid, but still accident. So most under the influence of liquor. Sumala sa mga pulis sa Zamboanga, naa sila'y gipangkasuhan og reckless imprudence resulting to homicide. Mato ni Alameda, kakulang sa disiplina sa driver ang usa sa mga hinungdan nga naay road crash.
Busa, padayon ang pahimangno sa mga otoridad sa Zamboanga City sa mga motorista nga mag-amping yun sa pagmaneho o sigurohon nga kondisyon ang sakyanan una mo biyahe. Sunod-sunod nga nakaharang og kontrabando kagahapon og sa miaging adlaw ang checkpoint sa Task Force Davao. Pulos illegal nga droga ang nasignit sa mga sundalo ug pulis. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Wala na makalahos sa iyang destinasyon ang usa ka lalaking pasahero sa bus dihang nasignit sa personahe sa Task Force Davao ang pakete sa illegal nga droga sa AFP-PNP checkpoint sa Lasang Bunawan, Davao City alas 3:30 sa hapon kagahapon Marso 8. Sa report sa TF Davao, pasulod sa syudad ang suspect gikan sa Davao del Norte dihang nadiskubrihan atol sa mandatory inspection ang iyang gitipigan nga illegal nga droga. Giila sa mga otoridad ang suspect nga si Marlon de la Cruz Marqueda, 43 anyos ug residente sa Purok 1-A, Apocon, Tagum City. Nakuha gikan kang Marqueda ang dakong sachet nga naisulod sa gidahang shabu nga mo kantidad sa 77,600 pesos. Sa prisuhan sab ang gipadulngan sa usa ka lalaki dihang naharang sa TF Davao Lasang checkpoint alas 9:40 sa gabi niadtong Marso 7. Kinsa nagtipig sab og illegal nga droga nga iyang gisulayan og palusot pasulod sa syudad. Giila sa mga otoridad ang dinakpan nga si Christian Ray Tandan de Lola, 27 anyos, ulitaw ug residente sa Purok 4, Kalubihan, New Visayas, Panabo City, Davao del Norte. Na-recover gikan sa posisyon ni de Lola ang gituhang marijuana nga nitimbang og 1.45 gramos. Sa record sa TF Davao, ana-ana sa 442,092 pesos ang kinatibukang kantidad sa illegal nga droga nga ilang nasakmit sa mga checkpoints sukad niya tong Enero 1 hangtod kagahapon Marso 8, 2022. Busa, padayon ang awhag sa TF Davao ug DCPO sa publiko nga makikooperar kanila aron magmalig-on ang pagpatuman sa seguridad sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! At tangi! Mga babaeng miyembro sa tribo sa Cagayan de Oro City nagsaulog sa Women's Day. O miyembro sa Maritime Police sa Panabo City nananom og mangrove. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Kapin usa ka gatos ka mga eskwelahan sa Davao Region ang misalmod sa face-to-face classes, diin kapin 23,000 ka mga learners ang nagklase sulod sa classroom. Sa Davao City, 41 ka mga eskwelahan ang nag face-to-face classes. Ani ang report ni Eugene Hinutan.
Sa pagsugod sa limited face-to-face nga klase, ana sa 116 ka mga eskwelahan ang misalmot sa tibuok Davao Region. 8 ka mga schools divisions ang nag-abli na og mga eskwelahan kung asa ng eskwela ang 23,541 ka mga learners. Sa Davao City, 41 ka mga eskwelahan, apil na niini ang usa ka private school ang nangabli og balik. Anaa sa 8,744 ka mga learners ang malipayong misulod sa classrooms alang sa limitadong face-to-face classes. 11 ka mga eskwelahan sa Davao de Oro Sub ang nagbalik eskwela na niadtong Marso 2, samtang 5 ka mga public schools ang una nang nagpahigayon og limited face-to-face classes niadtong Nobyembre 15, 2021 atol sa pilot implementation. Anaa sa 1,928 learners ang mipartisipar sa face-to-face classes sa Davao de Oro. Sa Davao Oriental, 27 ka mga public schools ang nagsugod na sab sa ilang limited face-to-face classes niadtong Marso 1 kung asa 7,903 ka mga learners ang misalmot. Ug niadtong Lunes Marso 7, usa ka eskwelahan sa Mati City ang nagklase sa unang higayon kung asa 189 ka mga pupils ang miapil. Sa Davao del Sur, dunay 3 ka mga eskwelahan kung asa 228 ka mga learners ang misalmot ug sa Davao del Norte 3 ka mga eskwelahan sa Island Garden City of Samal ang nangabli na og balik niadtong Marso 1 nga gisalmutan sa 330 ka mga learners. Gisugdan na sab sa 3 ka mga eskwelahan sa Panabo City ang ilang limited face-to-face classes niadtong Lunes kung asa 175 ka mga learners ang misalmot. Samtang 21 ka mga eskwelahan ang sa Tagum City kung asa 4,044 learners ang nangapil. Sa kinatibukan, 5.27% ang total public schools ang nangabli sa face-to-face classes sa 2,200 ka mga public schools sa Davao Region. Ang mga eskwelahan nga nagpahigayon og limitadong face-to-face nga pagtuon pasado sa gihatag nga guidelines ug sa gihimong assessment sa Department of Health ingon man sa Department of Education. Ug sagad niini nahimutang sa mga lugar nga dunay ubos nga ihap sa kaso sa COVID-19. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Wala magpaulahi ang mga babaeng miyembro sa tribo sa Cagayan de Oro City sa pagsaulog sa International Women's Day. Gipasundayag sa 30 ka mga babaeng sakop sa indigenous people sector ang ilang talento o mga ginama nga produkto human gihatagan og oportunidad sa lokal nga gobyerno sa CDO nga isaulog ang International Women's Day kagahapong adlaw Marso 8 atol sa aktibidad, nanganta, sayaw o gipakita ang handmade accessories sama sa bracelet, aritos, kwintas, fridge magnet, mask holder ug uban pa. Ang mga grupo nga mitambong gilangkuban sa Panika ha Pusaka, Asawaka, Nahilaran Ancestral Domain Women, Takatko Ancestral Domain Women ug IP Youth. Gitambungan usab sa mga opisyal ug personahe gikan sa nagkadayang ahensya sa gobyerno ang aktibidad. Gipangunahan sa CSWD IP section ubos ni CSWD IP section focal person ninya by Rose Undag lumandong ang selebrasyon subay sa National Women's Month nga ginasaulog kada bulan sa Marso. Giagi sa mangrove planting activity ang selebrasyon sa anibersaryo sa Maritime Group sa Panabo City, Davao del Norte. Nananom og mangrove ang mga sakop sa Maritime Police subay sa selebrasyon sa Maritime Group Founding Anniversary nga dunay tema nga serbisyong may puso at makakalikasan hatid ng Maritime Police para sa bayan. Gipangunahan ni Police Major John Alier ang mangrove planting activity. Imbitado sab sa aktibidad ang mga personahe sa PNP Panabo, BGMP, BFP, PCG Panabo, PNP SAF, City Environment and Natural Resources, Mangrove Planters Producers Association ug AMPA Guard members. Nagihapoy mga negosyante sa Cagayan de Oro City nga nagnegosyo apan wala milukat og business permit. Gisita sa Regulatory Compliance Board kon RCB ang pipila ka mga establishmento sa Cagayan de Oro City human masuta nga wala pa nakaparehistro ingon man naka-renew sa ilang business permit karong tuiga. Ang mga nasita nga mga tindahan atol sa surprise inspection gihatagan una og first warning aron motuman sa regulasyon. Gipahinumduman sab ang mga negosyante nga magparehistro o mag-renew business permit aron dili makamulta sanglit ginadili ang pag-operate sa mga
mga patigayon nga walay permit. Tumong sa RCB sa ilang pag-inspeksyon sa mga tindahan palibot sa syudad, may hibawan kung misubay ba sila sa mga rekisitos. Kahinumduman natapos na ang deadline sa pagkuha og business permit niadtong Pebrero 28, 2022 nga una nang gilugwayan sa konseho gikan sa Enero 2022. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O masubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!